Akong gipainayan gid timbog nawa makuan ko. Kay mo kuan ko gusto allergy ko. Bugnaw ra kayo. Start na ko. Start na ka? Good evening, MJ Vlog and Sister Ruth Kapayas Rias. Mayang gabi isad. Watching from Davao. Kijika, okay? Sony. Kanay sa song, okay? Thank you, sister. I-add na katunang taga mabungahong kagabihion mga igsoon. Live ta. Pastor in Nijon Daguplo, may gabi pastor. Padayon ta og sangyaw sa pulong sa Ginoo balag ibasta. And to brother Jamie Payot, may gabi Brad. May gabi sa tibok pamilya nimo. Inayan ba? Right, so BE Pass from from Saiton, Faram Saiton, okay? And may gabi ni Juan. Sama ni Sister Les Bill, good evening. Okay, so salamat sa Ginoo kay ning undang ulan ganina ulan ba nya mao na nga wa ta dayon kasugod sa tong live. But praise the Lord kay ning undang ra siya. Okay? Blessed evening ka magbubuhat watching from Buena Vista, Gosan del Norte, Mindanao. Thank you, Sister or Pastora Emerlita Flores Arcena. Alright, thank you so much. Salamat sa pagbasa, Pastor. Way sa payan kanunay, Brad. Nataymingan po daw akong nabasahan kay actually di na ako mabasahan ang uban sa kadaghan itong mga mo comments. May gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo kay makadung na po sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Salamat sa gayon ng mga gihatag, Brad. Adios sa kay Muragigan. Praise God. So, pasensya na sa mga yesterday simba. Mao nang wata ka live gahapon mga ikson kay basta Domingo busy natay simbalay natay Sunday service. So, busy gid. But today or tonight, salamat kay gitaganta kay gayon sa Ginoo. Morena Daitol, thank you for watching. And Sister Lorena Traya, may gabi isad from Davao. Good evening sad. Brother Junjun Postanes, watching from Bohol. And I just want to say hi and shout out to all of the OFW in different countries around the world, mga nagka-permanent resident, mga seaman. Sakti lang. Thank you, anak. Ito lagi. Magtita. Okay? So, mga seaman, mga seafarer, mga nasa cruise ship, mayong gabiin yung tanan. Shout out nako si
Dodong Ralph Garduque, si Rap Rap, si Brad Rap Rap nga naa karon sa Ingod Tubigon. Shout out sa tanang taga Ingod Tubigon. Og ni Ate Inday nga naa diha og sa mga apo niya. Singado apo niya, love. Si Marco, shout out ni Marco Mio og si Iya. Okay. Kamuntanan diha Garduque family og mga silingan niya diha, no? Shout out tanan diha taga Ingod Tubigon. Praise the Lord. Natay kuan diha simbalay karong umabot nga Biyernes. Okay. Magabi isad Sister Mary Grace Manggubat. Thank you Lord always sa imong pulong. Thank you. Tumba okay na. Thank you sa sa to nawa na. Thank you so much Pastor. Way sapayan kanunay maya sa AMG vlog and to Brother Felix Lumod he's watching this time from Panglao Bohol. God bless you brother. Nagid tay remembrance kay nagapa-picture kita diha. Sister Evelyn Bito, hello sa Igsoon. Shout out sa akong mga brad sa Alpha Caparo, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Advance happy anniversary, 53rd. Pa-shout out Pastor. From Brother John Mar Linguis, shout out Jesus My King Church sa Mabini Bohol. Okay. Mabini Bohol, no? Jesus My King Church. Shout out. Greetings from Brother John Mar Lingues. May gabi, Pastor, dugay ra ko tiglantaw sa imong mga video nga makabless si Maya sa Ginoo. Pero daghan kay mubasad nato. Pero mas daghan na bless. Thank you, brother. Brother ni Sister Jolito. Okay. He's watching this time. Salamat. May gabi, Pastor, watching from France. Gitna ni sa laing planeta mga igsoon. Sister Rochelle Gabas Singgit. Okay. Thank you for watching, sister. All the way from France. Praise the Lord. And to Brother Gerald Asis. Ganina nag-message na ko ni kay mag-live ako. And here am I right now, Brad. Watching this time from Pagadian City, Zamboanga del Sur. Hallelujah. Praise the Lord. Good evening, said Brad. Celso Alquizer. Good morning. Good evening na Ate Inday. Okay, good evening diha. Okay, salamat sa pagtanaw. Palanugi na inyong kuhan diha. Live taron. So again, akong gi-encourage ang tanan atong i-share atong live mga igsoon. Mao ni nindot i-share pulong sa Ginoo kaysa imarites na itong mga sayop sa atong silingan. No? Atong isulti ang mga unsa man na atong mga isyu sa laing taon ayo. Kani may nindot imarites pulong sa Ginoo, ipalanog na to ni. Shout out Pastor please ko ampo sa akong sakit nga tsura ni bi. Bukol sa akin. Ato ning i-appeal sa personal prayer. Wait. Right. Okay, thank you Lord. Ato lang i-appeal sa personal prayer, sister. Pwes sapayan Ate Inday. See you this Friday sa atong simbalay. Pa-shout out Brother James, Ray Sabilano Pabads watching from Ireland. Amping na Brad, amping. Alright. Good evening Pastor, watching from Kidapawan City, North Cotabato, Bing Gamulo Contayuso. And to Albert Bajo, salamat pas. Watching from Dumaguete. Okay. Again, ang mga brad, no, advance happy anniversary, mga brad nako sa Alpha Caparo Lunglib, ipataas na tungalan sa Ginoo. No? Kay way laing sekreto sa taas nga kinabuhi si Lord Rogid. Sayang atong pagsinggit og lunglib kung di na to iapil ang Ginoo sa atong kinabuhi. Saya Skeptron in Arms, shout out. And Cebu City Jail, shout out. Ang Maximum 4, akong paborito rin. Sila si Brad Aris, sila si Brad Kenneth, tanan dia RDC 123, kumusta mong tanan diha? Pasensya na nga dugay na kuha ka bisita diha, no, kay medyo bisita diri sa Bohol sa ministry. And Brad Jao, shout out. Brad Ibang sininggawas na mo diha, no, shout out. Of course Brad Maggo, nakakastalwan, Pasil Cebu, shout out. Gika na sa RDC, inggawas na. Gracias Ginoo. Watching from Masbate this time, Maribek Montani Kabatingan, shout outs tanang nagtanaw karon mga followers to nga
police officer from Luzon, Visayas, and Mindanao, especially Camp Osmeña, Cebu. And natay mga higala diha, Tagbilaran City, sa Barak, sa praise the Lord, shout out ninyong tanan. May gabi, Pastor, padayon lang ta sa pagpakatag sa pulong sa Ginoo. Amen! Mao niya itong kalipay. And I believe mao niya ang kalipay sa Ginoo. Alright, Mary Grace Manggubat, shout out sa Tangob City Alliance Church. Okay, may gabi, Pastor. God bless you. God bless you. More and more. Ron Dals. Good evening, Sad. Sister Asa Moa, Bohol. Nami sa Bohol, sa Clarin. So, last Sunday natay bisita. Taga Davao daw to sila. No? Mga family ni Brother Lester. Unya, iyahang ginikanan nga mobalikay na to padulong sa Hawaii. But ning bisita sila sa church nato yesterday. Domingo bagapon na. Oh, yesterday. Good evening, Pastor. Always watching your live from Chaton, Negros Oriental. Salamat kayo, Sister Joliet Gaitera Kio. Okay? And anyway, akong gi-shout out ang atong mga followers diri, no? 255,000 followers ng mabungahong Kristohanon. And also sa mga subscribers, mga star senders, tanan, shout out ninyong tanan. Salamat kayo. And atong mga new followers, welcome mo dire. Walay debate dire. It's all about Jesus. And then wala ta nag-isa og relihiyon. Close the door. Okay, wala ta nag-isa og mga pundok ngan sa pastor. No. In this page, we lift up only the name above all names, the King of Kings and Lord of Lords, the name of Jesus Christ. Shout out ko Brad sa akong Kuya Ryan nga nakauli na. Nanala si Brad Ryan diha. Brad, I miss you. Nanala diha. Uli na daw tinuod ba kani? Shout out Brad Ryan Garduque. Welcome home. See you soon. Kita na pohon, Brad. God bless. So, magpastor na ka. Praise the Lord. Good evening, Pastor. Watching from Maigo, Lanao del Norte, Aiza Himongala. And to Ate Mimi Bolivar. Shout out sa among church diri sa Saudi Arabia. Wow! Nice church sa Saudi Arabia. God is great. G.I.G. Thank you. Thank you, Lord. Praise the Lord. Diba ang Saudi love, you know. Okay, greetings from Ate Mimi Bolivar. Okay, shout out sa sa church nila diha nato di ano sa Saudi Arabia ug sa mga lagad sa Ginoo diha o atong mga kaigsuonan. Praise the Lord. Praise God. Anyway, I just want to encourage everyone to share our live no again, and also you can mention your friends and loved ones here in the comment section. Unya, you can also type at followers, at highlights, at everyone. Oh, Pastor Iyoy! Welcome home, welcome back, Brother Ryan Garduque. Kita tapuhon. Salamat sa Ginoo, ha? Oh, sige. Okay, so, murag man na, shout out, no? And then, so wala pa rin, makasubscribe sa itong YouTube channel. Free lang mo subscribe ni. You can find the link in the caption of this live, and atong mga live na tanan diri mga igsoon. So, magsunod na tanan. Kay in 30 days, ma-delete man itong live diri sa atong Facebook page. Okay? So, let's start. Let's pray. And anyway, our topic for tonight is very interesting because it's all about the Pharisee. Or unsay ilhanan nga ang usa ka tawo Pariseo. Or nganong si Jesus ning tawag man sa mga ang description magyud sa Pariseo mga igsoon tikpa karning non according to Jesus sa iyang mga gibangga tong Pariseo banaw. Ari po ta sa tong Kristohanong ginabuhi kanusa ta matawag nga Pariseo. Ato nang isgutan ron. Okay? Shout out ko sa mga Bungato family sa Clarin. Okay. Ako mga kaila na. Mga amigo na ko na. Shout out mga Bungato family. Adaghan man dahil na Bungato family sa Clarin. Tanan. Nasa, huwag masayop kaluwasan. Amigo na ko ang kapitan dia. Bungato. Unya, diri po sa Clarin. Si Pastor Bungato. Tanan. Daghan ko kaila. Nasa Bunbun Clarin. Bungato. Okay? Praise the Lord. Greetings from Anthony Tapao. Alright. Okay, so, ako nang i-shout out mga igsoon na to ang mayor din sa Clarin, Bohol kay grabe dito mi sa iyang opisina ganina buutan jugayo.
Shout out Mayor Engineer Eugenio Ibarra. Nakita mi ganina na may appointment. Nagpabili na yung kalmado dyan kayo. Shout out Mayor. Kanunay ka na ako sa akong pagampo. Shout out Sister Jennifer, otong friend ni Baintin, watching from Hong Kong this time. Amping sister. So, hello Pastor, ayong gabi ini mo watching from Buena Vista, Pagadian City. Janice Asis. Let's pray kay aron dako tagagi. Because our time now is 7:43. Okay? Let's start. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord for this evening. Salamat sa laing higayon Ginoo. Nga imong gidasig nga mamalandong sa imong pulong. And Lord God, limpyuya mong kasing-kasing Ginoo nga mong pagbati among una-una Lord. Tanang butang sa mong sulod nga nakit-an nimo karon nga wa ka nalipay kuaa Ginoo pasaylo ami. Imong pulong balaan kini kaayo balaana usab ang among panulunan nga espirituhanon Ginoo. Tagay mi kasing-kasing mapainubsanon madinawaton. Anda mo dawat o correction, labaw sa tanan, anda mo sunod kanimo. Kay ang blessing, ang breakthrough, ang pagtubo na sa pagsunod. It's not enough just to listen to your word and then forget it. But Lord God, dapat we become doers of your word. So Lord, tagay mi kasing-kasing karon nga masinugtanon kanimo. Holy Spirit, gi-welcome ka namo sa mga pagabuhaton karon. Mamuhat ka, samtang mamati mi sa pulong sa Ginoo, ipabati imong gakus, imong comfort, imong presensya, imong dihog, imong gahom Ginoo. And i-bless tanang viewers karon Lord God. And Lord, again, there's no other name nga among gipataas, gi-left up, gituboy, nining taknas kagabihion. Walay relihiyon maisa, ngan sa pastor wala. But it's only the name of Jesus Christ. It's all about Jesus tonight. So Lord, thank you for the victory. I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. I declare peace of mind right now, Lord God. Holy Spirit, have your way. This is your moment and let your will be done. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Praise the Lord. So again, please share our live. Shout out si ang kanunay mag-atang Brother Mark Jan Umandam, ang umabot nga pastor pohon. And to Umandam family, shout out. Alright. Okay, let's start. Hallelujah. Ay, asa to ang kuwaon na tatong kuwan ni. Okay. Here we go. So nga to ang teksto karon igsoon. Juan 8:12. Praise the Lord. Ingon ang pulong sa Ginoo. Before na ko ni basahon again and again, I just want to encourage everyone to share our live. To mention your friends and loved ones here in the comment section. Ang naka-Bluetooth speaker dahala. Palabiyugi nila mga igsoon. This is for the glory of God. Wala tayo lang isgutan karon kung dili pulong sa Ginoo. Amen? So dili ta mag-isgot ani og mga sayop sa atong silingan. Ang atong silingan nga naikabit, naigibuhat og mga drug lord. Unsa man ano? Di ta mag-isgot og ngana ano? Bati na. Atong isgutan karon ang pulong sa Ginoo. Good news. Dili ang bad news. Amen? And especially igsoon, pwede nyo i-mention yung mga higala, labi na mga Kristohanon. Kaya diri na ito maibawaan kung kinsay Kristohanon nga parisiyo. Mga modern Pharisee. Di ba na mailan? So atong pasultigan ang balang kasulatan. Ingon si Jesus sa Juan 8:12. Unya si Jesus mingon. Yara. Tanaya gamay ato ang background mga igsoon. Okay? Ingon dire pulong sa Ginoo mga igsoon sa Juan 8:12. Unya si Jesus mingon nausab sa mga parisiyo. Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako dili nagayod maglakaw diha sa kangitngit, kundili makabaton hinoon sa kahayag sa kinabuhi. Again ang balikon, Juan 8:12. Unya si Jesus miingon na usab sa mga parisiyo, take note, parisiyo. Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako dili nagayod maglakaw diha sa kangitngit kundili makabaton hinoon sa kahayag sa kinabuhi. Ang Dios magapanalangin siyang balang pulong. So, first line, ang gingon ni Jesus mga igsoon. Unya si Jesus miingon na usab sa mga parisiyo. This time igsoon kani nga event ang giatubang ni Kristo ang mga parisiyo. Ang iyang gistoryahan ani ang mga parisiyo igsoon. Amen. Take note, parisiyo. And the next line, ingon siya, ako maong kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako, dili na gayud maglakaw diha sa kangitngit, kung dili makabato na hinoon sa kahayag sa kinabuhi. Again, ang iyang giisultihan ni parisiyo. Nga naman, unas tanan, kinsa ning parisiyo. Ang parisiyo, igsoon, mauning mga swito pod sa balaod ni Moises. Ang mga parisiyo, igsoon, swito kayo og mga kasuguan.
Okay? Mao na nagiatubang sila sa Ginoo. Why? Kay si Lord kabalo kung unsay kasing-kasing sa mga Parisiyo, ang kasing-kasing sa mga Parisiyo dili mao sa ilang gipakita sa mga tao. Ang kasing-kasing ang sulod sa dughan sa mga Parisiyo dili sama sa gi-expect sa mga tao. No, walay alignment sa ilang binuhatan. Mao nang ingon tanawa lang oh. Tanawa. Unya si Jesus miingon na usab sa mga Parisiyo, ang gitumbok, ang giigo ni Jesus ani mga igsoon, ang iyang giistoryahan, ang iyang giwalihan ang Parisiyo. Iyang giingnan, ako maong kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako dili na kayo maglakaw diha sa kingit-ngit. Why? Why is it nga mao manining gawa sa baba ni Jesus pag istorya niya sa mga Parisiyo? Because Jesus knows nga ang mga Parisiyo kunuhay ng alagad sa Diyos. Kunuhay nagtuon sa balaod. Kunuhay nagtuon sa kasuguan ni Moises. Pero ang ingon ni Jesus dire, ang musunod kanako dili kay maglakaw diha sa kangit-ngit. Ang tinuod, wala sila naglakaw sa kahayag. Swito ang Parisiyo igsoon sa mga balaod ni Moises. Swito sa kasuguan, swito sa pulong balaod sa Dios ang mga Parisiyo. Pero giingnan sila ni Jesus, kung musunod mo nako, ang musunod nako dili na maglakaw sa kangit-ngit. Tumbok ni Jesus ani iyang gisultihan ng Parisiyo. Why? Because Jesus knows that the Pharisee are hypocrites. Nagpakaruning nun. Daw taas kay sanina, nindot kayo, kusog mo ampo. Okay? Tanawang description sa Pharisee igsoon. Tanawa. Ingon diri oh. Ang Mateo 23:27. Ingon diri oh. Pagkalaot, ingon si Jesus, pagkalaot ninyo magtutudlo sa balaod, kamong mga Parisiyo, unsa din Parisiyo, tigpakaron ingnon, na kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, sama kamo sa lubnganan nga pinintalag puti, nga maanindot tan-awon sa gawas, apan sa sulod, sa mga bukog, sa mga patay, ug mga hugawng butang, sa samang paagi, sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, mao ni Parisiyo, mao ni usay atong bantayan igsoon. Okay? Apan sa sulod puno kamo sa pagpakaaron ingnon og sa mga sala. This is what I'm talking about. Why? Because Jesus said to the Pharisee nga mao ni sila, sama sila sa mga lubnganan nga nindot kay tan-aw ng mga pantiyon kay ang pintal puti, but behind that beautiful paint igsoon adunay mga baho dito, adunay patay, adunay bukog, ingana ng mga Parisiyo. Okay? So the same ani mga Kristohanon, mga modern Pharisee. Kabalo mo maigsoon nga nay mga Kristohanon karon nga mga Parisiyo ang espiritu. Lantawon sa gawas, nindot kaayo. Nindot kay tanawon, sige simba. Panahon sa simba mo luhod, mo hilak-hilak pa. Okay? Aktibo sa church. Pero behind closed door na gibuhat nga wa nalipay ang Ginoo. Naikabit, nalulong sa makadaot nga bisyo palahubog. No, mga kurakot. Unsa pa man diha ilang gibuhat nga wa malipay ang Ginoo. But during church service, nindot kayo lamig kag sanina, puti. Amen. Mao niya akong giingon mga igsoon, kay ang uban ingon, pastor nganong mag-shirt ka, magwali. Okay? React sila nako. Wa sila kay baw nga katong nag-invite nako atong pickleball tournament. Giingnan ko nga mag-shirt kay ngano man informal attire kay ngano man sports. Pero katong mga murag Parisiyo, grabe kay mo judge nako mga igsoon. Wa sila kabalo nga after sa akong pagwali daghan na bless. Glory to God lang, himaya sa Ginoo. No? Igsoon, mao ni akong gibalik-balik kaning mga sometimes ang uban maingon man nga dili pastor kay kung unsay nasa kasing-kasing makita gyud sa panamit no ayaw pagkumpiyansa na kay ang mga Parisiyo ingon si Jesus di mao ang ilang gipakita sa gawas. Amen. Dili mao ang ilang gipakita sa ilang gawas ug sa sulod unsay nasa sulod. Sama sila sa mga lubnganan nga lami kay pintal. No? Sumagod sa Senado, daghang kayong nagbarong. Pero mali-malita di. We cannot really determine or recognize or makaingon or we can say that that person is holy based on his attire. Amen. Dapat yung Parisiyo. Dapat rin mga igsoon. Sa Mateo 23, sakto ba ko? Okay. Pagkalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Parisiyo, tigpakaroon ninyo, tanawa. Naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulong bahin bisan gani sa mga lamas sama sa mga herbaboyna sa anis ug sa kaningat
apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan sa balaod sama sa hustisya, kaluoy ug pagkamatinud-anon. Mao ni usa sa kinaiya sa Pariseo. Ang Pariseo tither maghatag og ikapulo 10% sa ilang mga income sa mga lamas, okay? Pero dili sila mulaban sa tinuod nga hustisya according to Jesus. Usa pa gingon diri, no? Wa sila kaluoy, dili matinud-anon, pero regarding tithes, ikapulo mohatag sila. Bantayanan ikson, pakitang tao, pakaruning nun, hipokrito, mao na yung mga kanang gitawag og Pariseo. Amen? Napag yun. Pagkalaot kamo mga magtutudlo sa balad, Mateo 23:25, kamo mga Pariseo, mga tigpakaroon yun, gilimpyuhan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso. Wow! Okay? Sa inyong baso o plato apan ang sulod na puno ang inyong sa inyong mga kinuha pinagi sa panlupi o kahapog. Mga Pariseo nga buta, limpyo una ninyo ang sulod sa baso o plato o malimpyo sa banggawas niini. So, in other words, mga igsoon, ang gitawag og ilhanan nga sa usa ka Pariseo or sa Kristohanon nga nasay espiritu sa usa ka Pariseo is kana bitawng bantayan niya. Kung magtanaw ka, kabantay ka tong naay nagampo, grabe kayo ang Pariseo mo, pangagpuasa po na. Itong iyang gisaway, itong kubrador sa buwes. Kay sige daw siya puasa, maghatag sige kapulo. Niya magampo siya, magluhod. Ipakita din na in public kung yun sa iyang gibuhat. Diba? Pero ang Ginoo wala na himuot. Sa ato ba rin mga igsoon, di ta basta-basta makaingon sa usak ka tao nga kanabitawng balaan siya, kana siya nga tawhana, tinuod ni God-fearing ni. Kung imong tanawon ang iyang porma, balaan kayo, maluluyon or Diyos nun. No? Kay wata kay baw behind closed door. Kumusta ka iyang gibuhat kanang way nakakita niya? Kay bisag mo ingon pa ang uban mga igsoon nga, Pastor, kung unsay nas tong kasing-kasing, mugawas lagi no, unsay ni giingon ni Jesus sa Pariseo. Ang mga Pariseo dili mao ang iyang kasing-kasing sa sulod ug unsay nasa gawas. Walay alignment. Sa gawas nindot sila tan-awon balaan. Sa gawas perting nindota tan-awon nakalong sleeve. No, sa gawas limpyo kay way bungot. Kriminal kay naon mo. Kay naa man ko da akong gihaom akong kaugalingon sa kriminal kay diha man tagikan. Di ba? Ang uban maingon, ayaw pagwali-wali na pastor kay bunguton ka. Magbuot din mo. Unsa na katong mga lugar nga nay mga misyonary, mga Kristohanon nga ang mga lugar to mga bunguton ug labi na ning sa Middle East nga di ka pwede og kanang naa kay awa kay bungot kay pwede ripon daw ka. Unsa? Di ba? Ano, grabe kay mo hukom ba no? Istrikto kayo sa panggawas. Again, ang mga Pariseo di ay istrikto sa panggawas. Way problema ang panggawas igsoon pero pwede ta magtakuban diha. Now, Pastor, unsaon na mo may baguan nga as usa ka Kristohanon tinuod gyud siya. Dili gyud siya Pariseo. Dili gyud siya pakaron-ingnon. Kay karon mga igsoon bisag karon ako'y madunggan. Pastor, naglagod sugod ng silingan mo ano man. Grabe, way sipyat sa mga activities, simbahan. Labi na inig-abot o kanang naay December, Pastor. Kompleto yun yung simbang gabi. Pinungilag kay batasan, Pastor. Kabantay mo, anak. Pariseo tawag, anak. Ang ilhanan, mga igsoon, nga ang usa ka Kristohanon, dili sa Pariseo. Kung ang iyang kinabuhi, panalangin. Dili lang sa panamit. Kay pwede man ka maayo manamit para sa Pariseo, pero wa kay batasan. Kuha ninyo? Ang ilhanan nga, ang Kristohanon dili Pariseo kay daghan na bless sa iyang kinabuhi. Daghan na panalanginan. Ang iyang kinabuhi mabungahon. Daghan siyang nadala mga dautan sa tiilan sa Ginoo. Ngano man kay ebidensya ng mga igsoon nga nay na bless nimo, nay ning sunod nimo, nay ning tuo sa imong Ginoo kay makita po ng Ginoo sa imong binuhatan. Dili lang sa sinuloban. Way problema ng sulob igsoon nakasimbahan. Way problema. Tagas na kay sanina, magsayal, unsa, pero bantayi lang ni igsoon. Dili gyud ta pwede muhukom. Muhatag og judgment. Muhatag og verdict. Pinaagi lang sa gisulob sa tao. Amen. Kay basin mailad ta. Kay karon daghan kay mga modern Pharisee. Amen. Usa sa rason igsoon nga nung daghang mubas na kay mag-short kumuwali. Dapay usa hinoon ihapon to isog kayo ana siya. Kasuway na daw siya gwali nga nakasuyok.
Normal naman ako, glory to God lang kapilan ako. Diha gali nagwali ko nga nagsuyop dun sa akong tubangan. Ang iyang giingon, ako nakawali na ko nga nanayning comment niaging mga adlaw gahapon masiro to nga. Ako nakawali na ko, pero namuhat ang Holy Spirit. Nakawali na ko kan praise the Lord. Niya iya ko ng pormayas, iya hapon na pero ako ang lahi ko. Ug di jud sila pwede mo judge nako kay ako ni. Kasuway magaling kong nagwali nga nagsuyop jud sila mismo kay tagaan kog toter sige kog sangyaw hala gihatagan kog toter. Grasya sa Ginoo wala jud ko madala nila, no? Dili ta makaingon nga kung magpagamit ka sa Ginoo nya inganay imong attire maka-short gaon sana di na kagamiton sa Ginoo. Kung sobra ta ka stricto sa atong sinuluban basin parisiyo ta. Kanir bang dali ra ta makitag sayop tungod na kay mao na laman sa tong kasing-kasing. Di ta palabi kay ang parisiyo mao na. Ang parisiyo nagpakitang tao. Imagine ang parisiyo muhatag og ikapulo. Pero lang di wa sila modapig sa tinuod nga ustisya. Maybe ilang gitwes ang kamatuoran. Amen. Siguro muhatag sila og suborno, mudawat sila og mga corrupt sila basta something ano mo na parisiyo. Now again, unsaon nga mailhan nga ang tao dili siya parisiyo? Unsaon nato mailhan nga ang Kristohanon tinuod jud siya nga Kristohanon? Kana nga Kristohanon nagsubay jud sa kabubuton sa Ginoo, mailhan na nimo igsoon kay dili lang sa panamit. Naa jud nay mapanalanginan niya. Magunsa man ang nakalong sleeve pero way na bless nimo. Mailhan ang tao, ang usa ka Kristohanon nga wala siya espiritu nga sama sa parisiyo kay daghan mo dikit niya. Daghang na bless sa iyang kinabuhi. Mabitaw sa makaingon ko nga sometimes kaning mga sigbas na ako inong Ginoo na magampo ko Lord kaning sigbas na ko ba napaka po na bless ano nila. Yes, ako igsoon usa sa rason nga nung mag-short ko kay di ko palata nga pastor. Gusto ko tawagon ko nila Brad igsoon. Yes, di lang pangambok. Every time musulod ko bisang asa nga lugar mo na ako sa mga gawas lang kung naay atong gahapon nagsimbalay naka-pantalon ko. And then sa church, pantalon ko. But most of the time, na ako sa gawas, mawali. Gawas og event nga, youth camp, mga Thanksgiving, anniversary, perminti man ko speaker, glory to God lang. Naka-long sleeve ko, kanunay diya, kay formal na. Pero kung informal event na, siya, maka-short dyan ko magwali. Nga naman, kay gusto ko nga di ko mailhan nga pastor. Gusto ko nga makita sa uban ako ang Ginoo. Kuha ninyo akong punto. That is why, ayaw nito ko gi-judge ninyo. Kay igsoon grasya sa Ginoo ang uban wa kailan grabe sila mukom nag-short pero grabe pinagi ng mga short daghan kay nabihaga na strategy na ko na. Di lang pangambog mga igsoon magwali ko mag-short pero tanawan ang mga resulta grasya sa Ginoo daghan kayo. Glory to God lang ako daghan kayo abot sa ubos. Okay, yan na pa jud sa babaw daghan pa kayo. Naabot na TV. Wa na ko kay bawg asay butang na. No? Ya sige lang panaway nga ang short di effective, no? I don't believe. Andama tong kasing-kasing ang tan-aw sa Ginoo tong kasing-kasing nganom day makalong sleeve ka pero naday kay sikretong kabit, di ba? Nakabitaw yung comment ganina nga gahapon ba to nga mingon nga sagara na ba mag long sleeve? Chicks boy o something nga no? Ako igsoon, akong attire nga nung badoy ko. Usa bandaya. Akro ko, alpaca paro. Paratman ko. Inactive ko pero akong gigugma sila. Kabalo ba mo pilay population na mo? Million me. Pwede na gana, no? Gituyo na ko na mga igsoon nga mo response ko sa tawag nila. Muwali ko ngano man gigugma na ko sila. Okay? Na ako itumong tusol ako silang isulwin. No? Unya usa sa aside from that igsoon nganong simple ra kay ko manamit. Magwali ko mag-short ngano man. Tungod na kay sa una akong pas kinsa ko adik-adik niagi ko pamaligya kadiyot kriminal o mga kauban mga tirador gusto ko makigalubilo nila ang uban ingon nga kuya wa man ka imong sayop na wala ko imong sayop gihaom na ko akong kaugalingon para ang pulong sa Ginoo ilang madungog di lang ta palabi kayo og strikto kay basin mahimo tong parisiyo na yes tinuod again Nixon dili lang puta pwede mo dyan sa uban nga nagkuha na parisiyo sir no. Ang ilhanan igsoon nga ang Kristohanon dili gid siya tigpakarning nun or dili siya wala siya espiritu sa pagkaparisiyo. Mailhan na kay ang kinabuhi panalangin. Iyang kinabuhi role model maayong ehemplo na daghang manuol niya kay sama siya sa kahayag.
nga dugukunon og mga insects during nighttime. Amen. Sama siya sa suga taliwala sa kagabhion nga dagang manuol nga mga insekto. The same sa mga tao nga dili parisiyo. Dagang manuol magpatambag unsay akong buhaton, pwede ko pa pray. Murag ikaw jud ba ang gibati nako, gisugo ko sa Ginoo nga muduol nimo. Amen. That kana siya nga sign, ebidensya na nga di jud ka parisiyo. Giduol man ka, panalangin ka. Kaya ang atong teksto, ang main text na to, iyang giingnan ni Jesus ang parisiyo. Ang musunod ka nako, di na maglakaw sa kangitngit. Kaya nga naman, kabalo si Jesus nga katong parisiyo nga iyang giatubang. Nagpakaroon ingnon lang to. Daw kunuhay naglakaw sa kahayag, pero naglakaw dito sa kangitngit. Diba? Nga nung moingon man si Jesus, ang musunod ka nako, di na maglakaw sa kangitngit. Kung dili maglakaw na sa kahayag. Kung katong parisiyo, naglakaw pa to sa kahayag. Kuha ninyo? Gisulti to ni Jesus in front of the Pharisees. Why? Because Jesus knows that those Pharisees nga naa niya sa iyang atubangan are hypocrites, nagpakaroning nun. Tanawon sa mga tao, magampo na sa mga publikuhan, pakitang tao ang mga maayong binuhatan. Pero ang gingon ni Jesus, ang inyong kasing-kasing mga hugaw, namoy mga tinaguang sala, behind closed door, namoy kipuhat nga dili maayo. Mao na yung mga Parisiyo. Amen? Mao na mga igsoon nga mautana ko nyo karon, kumusta itong Kristohanong kinabuhi? Sama ba ta sa gingon ni Jesus nga naglakaw sa kahayag? Or nagpakaroon ingnon nga naglakaw sa kahayag pero naglakaw pa di ay sa kangit-ngit? Kumusta ang atong gipakita nga mga maayo in public? Maayo ba pud ta sa pananaw sa Ginoo in private? Amen? Mao na tinuod nga Kristohanon nga dili parisiyo. Amen? Mao na mga igsoon, no? So, diha na tumailhan again nga ang usa ka Kristohanon, dili siya parisiyo or wala siya espiritu sa parisiyo. Kaya nga naman, panalangin niyang kinabuhi. Blessing. Amen? Role model. Ang iyang kinabuhi, daghang tao nga napanalanginan. Nanduulo nun, bisa pwede ko paampo ni mo. Pastor, pwede ko paampo ni mo. Sister, Brad, pwede ko paampo. Patambag ko ni mo, kay nakikitaan yun ako sa imong kinabuhi ang Ginoo ba? Lahi jud ka ba? Buutan jud ka pwede. Mao na yung mga tinuod nga Kristohanon. Pero kung di gali ka duulon nun og mga tao, basin parisiyo na siya, basta di kay duulon. Kay kaila mga taan, na po na nagwali-wali, nanay kapit. Uy, ngiga good. Mayo kay bersikulo. Kaila ko na, oy. Ibaw ko na, dito na, kita ko, ligid-ligid na sa kahubog. Na, kaibaw ko na, musuyok na sa layo nga lugar, kaibaw ko. Di ba? I-expose na ba ni Lord, kay wa may asuma kumkum. Amen? Way asuma kumkum. Dili na to pwede salipdan sa ato ang maayong binuhatan, atong dautang pagkatao. Dili na to pwede salipdan ang atong gibuhat sa tago nga dautan, pinagi sa atong taas nga sayal. Nga bisan pag maabot na nadiha sa imong lapalapa og long sleeve nimo og kurbata, no, dili na pwede matago. Kaya naman kung unsa atong gibuhat sa tago, ipakita na sa Ginoo sa kayag. Ibulgar na sa Ginoo, i-expose ni Lord. Why? Because He is the truth. Siyang kamatuoran. Ug di siya muangay mga bakakon, di siya muangay tigpakaroning nun. Mailan na nimong tigpakaroning nun kay di na mabungahon. Di na kanala og mga kalag sa ilan sa Ginoo kay wa man na nahimong panalangin. Amen. Parisiyo. So ato na nakuha, okay? Mao na ilahanan sa mga parisiyo. Tan-awa no, no? Di kayo makaingon ka mga igsoon kung imo ning pamalandungan ang description sa Parisi. Usahay dili nimo mas madakpan kay nga naman muhatag mo kay kapulo, lupigan ta. Kay say Lord, utangon sa ninako bi kay mobayad ko sa utang, pero ang Parisiyo grabe muhatag og kay kapulo sa mga lamas or mga income nila, mga negosyo, gilista nila. Wala sila sipyat o hatag sa ikapulo, pero wa mo believe ang Ginoo. Nihatag sila ikapulo, pero di po sila matinud-anon sa ubang butang di ay. Ang hustisya ilang gitwes, wa sila ikaluoy, manlupig sila. Amen. Muna bantayanan, igsoon. Muna nga, kung nakay makitaan nga mga tao nga buutan kayo, di lang po tamuhukom, pero be wise. Kaysa tinuod lang mga igsoon, kung sensitive ka kanunay sa voice ni Lord or duol ka ni Lord, kusog imong spiritual discernment, dili ka basta-basta mo bilib og mga maayong tao.
What if maayo lang sila in public, but how about behind closed door or in private? Ang uban moingon nga, tinuod yun na, Pastor Roy, kay maayo yun na sila, tinuod kay nabi sa Bible nga, ang nas kasing-kasing, kung nabag-o ka, balaan ka, mugawas na sa imuang binuhatan. No, Jesus mismo niingon, giingnan niya mga Parisiyo, kanang inyong maayong gipakita in public, di na mao ang laman ng inyong puso. Mura mo mga pantiyon nga naa dito sa lubnganan nga puti kayo ang mga pintal, pero sa luyo niya na nada ang baho kayo, bukog, nada ang patay. Kabantay mo, mao na sila ang Parisiyo. Amen. Mao na nga di ka ka-judge sa uban nga kusog kay muluhod sa simbahan kada adlaw sig simba, lamig kay sanina puti kayo unsa diha. Di ba? Di ka kabe. Bandayanan. And then as what I have observed, di man ko marites pero nani daghan karon nga mga modern Pharisee. Daghan karon mga modern Pharisee nga ning excess. And aside from that, usa sa ilhanan sa Parisiyo himantayo na. Naday dito pastor himantayo na katubit kaduday nagampo tong Parisiyo ug ang kubrador sa buwis. Sakto ba ko? Yes. Di ba namantay ang Parisiyo? Yang ikumpara yung kagaling, di ko parihan ang kubrador sa buwis ay na. Magsala na. Ako mauni, nagpuasa ako, naghatag og ikapulo, di ba? Mao na yung mga kinaiya og Parisiyo. Himantayon sa ubang tao. Ikaw pastor nang himantay no, di na pangimantay man ako kanang mga uban nga murag na ako'y mga message bitaw igsoon nga hait kayo. Di na pangimantay kung dili ako lang gikorek ang mali. Kaya ang pulong sa Ginoo sakit gyud. Sama sa espada nga duhay sulab. Nga mulagbas, mulapos hantod sa kauyukan. Walay makatago sa pulong sa Ginoo kay bugha jud ka. Bullseye jud ka. Bisan mohupo ka, basta na kay dunggan, bugha jud ka. Yung uban nga, himantay, di na himantay. As long it is biblical, then pahimangno lang na sa pulong sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Nagipaningot na ko sa Ginoo ko na kabusgan. Amen. Sumao na mga igsoon. Bantayan na. Kay what if basin ma-appeal tani ba? No? So kung ato ni siya pamalandungan igsoon, atong i-summarize ang about sa Pharisee. Dili nito makita nga sa Ginoo day mas importante sa Ginoo ang atong binuhatan sa tago. Yes, maayo man ang binuhatan nato nga maayo sa gawas, pero ang gusto sa Ginoo sa tago ba? Kana bang nanira ka sa imong kwarto kanang ikaw ra usa, unsa man na imong gibuhat? Nalipay bang Ginoo? Kana bang wa ka kita imong asawa, imong bana, imong ginikanan, imong uyab, unsa imong gibuhat still? Nalipay bang Ginoo? Or maayo lang ka ug naay makakita? Mao ni ang punto. Sama ni sa giingon ni Lord ni Prophet Samuel. Amen? Kuha ninyo, akong gi-connect lang ba? Si Samuel nagtanaw sa mga igsoon ni David kay mga maskulado kayo. Kay mga, kuha man to, mga sundalo. Si David, yamok-mok, kinamanghuran, bata, way alamag, way training. Dili angay isa lang. Iyang maguwang equip, nga naman, sundalo man to, mga maskulado, taga-as ug barog. Si David, bata pa. Pero naay nakita si Lord nga wala niya makita sa iyang mga igsoon. Ang nakita ni Lord David is a man after God's own heart, masinugtanon sa Ginoo, mapainugsanon. Ug wa nakita ni Lord sa iyang mga igsoon. That is why God selected David and anoint David to become the next king, next to Saul. Gi-replace or yang giilisan si Saul mga igsoon. Ang gitanaw sa Ginoo kasing-kasing. Nawasakto lagi ko, pastor. Ang nas kasing-kasing mo ghost, no? Yes, tinuod. Pero it's not all the time. Kaya ang Parisiyo, ang nakita sa gawas, dili man mao sa sulod. Pero mao lagi ang timailhanan nga limpyo imong kasing-kasing. Ang timailhanan nga imong kasing-kasing balaan. Ang timailhanan nga tong kasing-kasing putli at tubangan sa Ginoo. Kaya nga tong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Good example. Maayong ehemplo, panalangin sa uban. Daghan na bless, daghan ning duol sa Ginoo tungod nimo. Ilhana na mao nay reflection sa imong kasing-kasing. Amen. Mao nay tinuod. Ning bunga lang siya kay mao nay resulta sa imong kasing-kasing. Pero kung makakita gali kag mga tao nga maayo kay sa gawas pero tan-aw mo wa man kada bisag usa ka box tilan sa Ginoo.
pwede na ka mag-question ngano ka no nga murag mayo mang tao. Mayo man muwali, mayo bersikulo pero wa jud ko kita ni siya bisag usa lang nga nadastilan sa Ginoo. Mag-question ka diya kay maybe wa na bless ang silingan ana. Wa na bless iyang mga kaila. Kay kinsa may muduol sa Ginoo. Pareha niyo. One time. Naining share na ko ha. One of my disciples. Nga, nasa kaila nga Kristohanon. Nga nagsige daw ingon nga, manimba ta ba? Nga, ang katupong kauban niya. Nga, kanabi daw, gusto nung ta mo simba, kay gusto magbago. Ning ingon daw, gusto bitaw ta ko magbago, pero ikaw po nga nagdana kong simba, musuyop, mampuka, kita ang duha puro adik-adik. Ana siya. Tanawa, di mo sunod. Pero sige, simba tong usa ka adik-adik. Nganong di mo kuyog tong usa kay ingon siya, kung mukuyog ko niya, gusto ko magbago pero outro mo siya adik-adik kung sao naman eh. Ang buta dili pwede mo giya sa laing buta kay mga hulog ta diha, di ba? Biblikal na. So mao na ilahanan igsoon. Mao na ilahanan nga parisiyo na siya ngano man walay mabless sa iyang kinabuhi. Pero mayog Biblia. Di ba? So mao na ilahanan ang tinuod nga Kristohanon, paminaw mo. Mayo musulti og Pangginoo, mayo musulti og Biblia, unya aside from that, ang iyang binuhatan naka-align sa iyang binuhatan. Ang iyang binuhatan panalangin. Role model as a father, role model as a husband, as a wife, role model as as a Christian. Amen. Role model as a pastor, as a preacher. Kay prangka ni Igsoon dili tanan pastor tinuod, ang uban na parisiyo na nagtakuban. Yes, tinuod. Dali ra ba magtakuban kay mag long sleeve ra. Magkurbata ra wa na. Di ba? Di na kami bawaan nga naikabit. Dali ra. No? Pero diha ni mo mabantay ang impact ba sa iyang Kristohanong kinabuhi. Ngano man iyang kinabuhi Kristohanon nga murag dugay na ni siya pero wala may nadala sa tilan sa Ginoo. Daghan man siya barkada pero wala di siya kadana bisag usa lang. Maybe pareha silang binuhatan, way kalahian. Amen. Mao na ilhanan sa mga parisiyo. Dili blessing ang kinabuhi. Dili role model, dili good example. It means na dili siya effective in soul winning. Why? Parisiyo man. Why kalahian sa mga tao nga taga-kalibutan. Amen. Ang ilhanan sa tinuod nga Kristohanon nga walay espiritu sa parisiyo, panalangin yun na yung kinabuhi. Nay mga tao nga na bless ug nay mga tao nga nadala niya sa tiilan sa Ginoo. Kaya kuha lang mga igsoon, based on my experience, sa kuha lang no kasinatian, glory to God, grasyar gud sa Ginoo tanan. Kaya ang Ginoo man joy mamuhat. Sa kuha lang kasinatian no, kung tinuod jud ka nga Kristohanon, panalangin ka, role model ka, di ko mutuog, di ka kadala, bisag usa lang sa ilan sa Ginoo. Unas tanan, paminaw mo, example ako, na ako'y gi-invite og simba, barkada na akong adik-adik, di siya kabalibad na ko, kay maikog man siya na, gano'n man, huwag naman ko'y bisyo, di na ako musuyok, sigarilyo, muinom niya, badasa na ko, lahi na pod, no? Di na ako magawas-gawas, di na basta lahi, di na ako mamalikas, tanan ba, glory to God lang, no? So, nadala na ko siya dahil gano'n, in the first place, buwa siya nakita na ko nga rason, gano'n, di man ko mo, sunod nga ako nakita niya nga maayo naman siya karon nga pagkatao. Ako nakita ron nga ang iyang kinabuhi ron nabuutan naman siya. Di ba? So mo sunod siya mao na nga I don't think so. If you are really let's say true or genuine Christian, dili ka parisiyo. Di ko mutuog di ka kadala og kalag sa ilan sa Ginoo bisag usa lang. Kaya naman musugot kag sa dili, mahimo man jud kang panalangin. Kaya naman mahimo man kang kahayag. Ug ang kahayag mga igsoon, paminaw mo. Kung ang kahayag imo nang ipasidla, imong pasigaon sa liwala sa kangitngit, di ko mutuog walay muduol bisag usa ka insekto. Mudugok jud na kabantay mo pasiga magsuga og kanang ngitngit. Na ginay muduol ug ginay-hinay. Siguro at first dugay pa, di pa kakita ang mga lamok, di pa kakita ang unsa man diyan mga butterflies or beetle or unsa man any insects nga gitawag og nocturnal ba na kanang mugawas og gabi, di ba? Mukalit jud na sila abot kay kung asa tong hayag mudugok na sila. The same sa Kristohanon nga dili parisiyo. Kung tinuod ta nga dili ta apil aning nay espiritu sa parisiyo nga mga hipokrito tigpakaron ingnon, musugot kag sa dili. Nagyud na mga kalag muduol sa tiilan sa Ginoo pinaagi nimo kay panalangin ka kay kahayag man ka. Ikaw may iwag nga magdaog lamdag nila. Ang uban ang bugiro kayo kay
sige bas na ko kay di ko ko tinuod nga lagad sa Ginoo kay mag-short ako magwali unya usay magsilibles maka-jersey og PNP. Ingana ba nang lagad sa Ginoo? Way respeto. Di ba nagbase sila sa nina kay di bula-balaan daw. Pero kumusta ka sila sa ilang pagwali nga nag-long sleeve? Yes, I'm not comparing myself to them. Pero kumusta ka na sila nga nanulti? Nakakurbata, kumusta ka? Nangatandog ba ilang kasing-kasi? Pagawas nila, gipangita ba sila? Kaya ko, glory to God, daghaning nga na sa tuwang ministry. Glory to God lang. Huwag na na uban na namalik, pero naay daghan nagpabilin. Amen? So, dili na, pwede ni mo basihan ang sinuotan. Kay sama sa akong giingon, si Pablo, iyang gihaom ang iyang kaugalingon sa mga Hudiyo, sa mga nailalom sa balaod, para, nga naman, iyang gifit, iyang gihaom para ang pulong sa Ginoo mabdungog nila. Kay kung iyang barugan ang iyang pagkasiya, dili man musibo sa iyang pagkatao nila. So dili siya kawali. The same na ako, nganong magsulob ko, alpa kaparo nga mag-anana ko. Ang uban mo ingon nga, demonic sign, I love you na, i-search ang nga I love you. Di ba? Pero tungod ana, daghan kay kong akro nga nadastilan sa Ginoo, glory to God lang. Pero ang uban, demonyo. Bala mo. Pero mao lagi ni, di ta pwede mo judge sa uban nga, ako na sila, mga parisiyo na, di na tinuod nga. Kaya ang tinuod, nga dili parisiyo o espiritu, mao ni, nagyo na yung mga dautan niyang madalas, ilan sa Ginoo, kay napanalanginan man sa iyang kinabuhi. Pero katong mga, sige panghilabot, pamantay, pero nindot kay mga sanina, mayo ang binuhatan in public niya, wala gali na inadala, bisag usa, basin usa nas parisiyo. Kaya kana pong parisiyo, himantayon kayo, no? And aside from that, Igsoon, ako ning balikon sa mga late na minaw. Usa sa rason nga mag-short ko, di ko palata nga pastor. Kay nga naman, gusto ko mga Igsoon nga, mahalabilo rin ako uban, normal, na magtagay na, muduol ko, mag-inom. Di man ko mo shot, bisag usa, kabalo ng uban. Ako rin mong gisiran nga, bisan gali night time nga, kauban ni Mayor na mo ha. Dapat yung time nga na ato mga dagkong tao din sa Bohol, Igsoon, mga dagkong ranggo sa akro. Gisyatan ko, pero wako mo dawat. Motibo ko nila, akong gitry o gahaom akong kaugalingon. Sige kong share nila sa pulong sa Ginoo. Amen? So, it doesn't matter ang sinuluban for me. Sobraan rata, basin parisiyo na tana. Amen? Kaya nga naman, bisan maingon pa nga, kanang among gisulo, pastor, taas among sayal, nakalong slave mi, nakakurbata mi, tungod kay maugid na ang among nas kasing-kasing, ay paghinambog. Sure ka? Nga nung malaging si Jesus, niingon lagi sa parisiyo. Bla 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 ba, hoy, ang inyong mga binuhatan sa gawas, di na mauna sa sud, ano ba? Siguro ang uban nga, sila man to, yes, tinuod nga, dili tanan. Pero pwede ta magtakuban, pinaagi sa tong maayong nga binuhatan or maayong sinuluban. Ang ilhanan, ana, kumusta imong Kristohanong kinabuhi? Mabungahon ba? Usay mabungahon, pastor, mabungahon, it means na ba kay fruits? Nabay mga tao nga napanalanginan nimo, fruitful ka diha. Nabay mga tao nga na-bless sa imong kinabuhi ug tungod ni ana, mingduol sila sa Ginoo kay ikaw gigamit ni Lord. Amen. Mao na ilhanan nga parisiyo ba ka or dili parisiyo. Again, ang parisiyo swito kayo og mga Biblia, bersikulo, punto por punto. Swito kay sa kasuguan. Swito kay sa mga balaod sa Ginoo. Pero way nadala sa tilan sa Ginoo. Ngano man kay di panalangin lang kinabuhi. Ang parisiyo usa sa ilanan muhatag og ikapulo. Nya i-display pa gyud ang ilang upiring. Amen. Pero sa luyo ni ining tanan nga ilang gihimo nga maayo, nade sila'y dautan nga binuhatan. Ug mao toy hinungdan nga dili sila mabungahon. Wa man gyud mabless ana. Ang dili parisiyo mailhana. Kay bisag tan-aw nimo sa gawas sa sinuluban nga murag simple na kayo sa man sila ay murag magdi Kristono, murag magdi pastor, yes. Pero tanawa ang kinabuhi. Tanawa ang kinaiya ang binuhatan. Ayaw pagtanaw sinuluban. Binuhatan kinaiya og ang ministry. Nya pangutan ang mga tao nga kailan niya once nahimo na siyang panalangin, once kanang tawhana mga hinungdan nga daghang ninduol sa Ginoo, di na siya parisiyo kay namay na bless niya. And I declared in Jesus name, tanang naminaw karon. Genuine Christian jud ta. Tinuod nga Kristohanon. Dili ta mga parisiyo, kundi atong kinabuhi sama sa kahayag nga muhatag og danag sa kangit-ngit. Ug tungod nato
tungod sa atong kinabuhi daghan ang nas kangit-ngit nga maglakaw na sa kahayag, ug tungod sa atong kinabuhi daghang mga nalulung sa makadaot nga bisyo, mga dautan, mga lagad na sa Ginoo. Daghang mabless nimo igsoon. I declare it in Jesus name. Amen. Kaya ingon si Jesus atong main text. Kaya kung basaw na ang main text na itong mga igsoon, mga gini atong main text. Okay. Unya si Jesus, Juan 8:12 sa nawahi. Unya si Jesus mingon na usab sa mga Parisiyo. Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako dili na gayud maglakaw diha sa kangit-ngit kundi makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Again iyan ning gisulti ngadto sa mga Parisiyo. Kay kabalo man siya nga ang mga Parisiyo maayo og gipakita sa gawas pero ang tinuod nagpabilin sa kangit-ngit. Amen. Apan ang tinuod nga Kristohanon wala na naglakaw sa kangit-ngit. Naglakaw na sa kahayag ug ilang kinabuhi musidlak. Amen. Ug walay hayag when we say hayag sidlak gyud na. When we say suga ning sidlak gyud na, meaning nahimo tang panalangin. Amen. So mao ni ang pulong sa Ginoo igsoon. Ipainumduman ta nga we cannot judge the appearance of other people or we cannot judge the good works nga ilang ipakita or unsay lang gihimo. What about behind closed door or tan-awa ang ilang kinabuhi kung mabungahon ba na? Amen? Tanawa ang ilang kinabuhi nya mailan man na nimo mga sa iyang family, kumusta? Blessing ba siya sa iyang family? Kay ang tinuod nga Kristiyano nga di Parisiyo panalangin yun na iyang kinabuhi. Labi na sa silingan, kauban sa trabahoan, sa mga classmate, sa iyang mga higala, blessing na siya. Dili kapandulan, ang Parisiyo kapandulan. Amen? Sumaw niya ang pulong sa Ginoo igsoon. And I declare it again nga wala nato na dire ang mga Parisiyo kundili mga tinuod ta nga mga followers ni Kristo. Kung unsa atong gibuhat nga maayo sa public, maayo sa atong gibuhat in private. Kung unsa ka maayo atong gipakita sa kadaghanan sa publiko behind closed doors, maayo sa atong gipakita sa Ginoo. Kay ang atong gipakita sa tago kay wala may lain nakita na ang Ginoo. Amen. Sumaw ning mensahe sa Ginoo mga igsuning taknaas kagabi. Let's pray. Father in heaven, thank you so much Lord ining pagtulunan na pod nga imong gipadayag kanamo may tungod sa about Pharisee, mga Parisiyo Ginoo, because I believe nowadays daghang kay mga modern Pharisee Ginoo. Di malata pero Parisiyo dayon binuhatan. But Lord, in Jesus mighty name wala ni sa naminaw karon. I declare it and I pray. Tanan nga nakadungog niini tinuod jud genuine nga Kristohanon, dili tigpakaron ingnon, dili mga bakakon, kun dili tinuod sama sa bulawan Ginoo. Dili plastic. Ang tinuod ra gyud Ginoo ang imuhang gamiton effectively. Ang tinuod nga Kristohanon mahoy mahimong mabungahon. Apan ang katong mga na espiritu sa Parisiyo tigpakaron ingnon, dili jud magmabungahon kay di man panalangin ang kinabuhi. Dili sad kamo gamit Ginoo kung hypocrites, dili ka mo gamit effectively Lord God. Bisan kapila pa magwali kung tigpakaron ingnon lang na. Apan mo gamit ka mightily effectively kung kana nga Kristohanon or alagad nimo. Tinud-anay gyud genuine Christian Lord God. Nahimaya ka behind closed door, unsay ang gibuhat in private na bless ka Ginoo. So Lord, thank you for your word tonight. I pray Lord God nga kaning mensahe amo ning kanunay pamalandungan nga dili sa di ay may makajudge sa mga maayo nga makita na mo sa gawas kay wala mi kabalo sa tinuod nga kondisyon sa kasing-kasing. But Lord, I pray nga imong i-level up, i-increase ang among spiritual discernment para di mi basta-basta mo tuo og mailad Ginoo. I pray for the conviction of your Holy Spirit nga kanunay Ginoo mabati na mo. Giyahi mi kanunay Lord. Kay ikaw ra gyud ang among puhunan, ikaw ang among giya. Kung wala ka, wala mi mahimo. Kung wala ka Ginoo mailad mi. So Lord, again, thank you ani nga pagtulunan Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat Lord nga imo minggi padaygan na pod og lain nga mensahe. Labaw sa tanan, thank you sa imong presensya nga nag-uban ka namo. Thank you Holy Spirit for your presence. So right now Lord God,
I continue to pray to all of the viewers right now. I speak blessing for them. I speak healing sa mga naibalatian in Jesus' name. Any kind of sickness right now, I rebuke it in Jesus' name. I declare nga ang labod ni mo Ginoo na kaayo kanila sa pangalan ni Jesus. And I declare it also, Lord God, that you're the same yesterday, today, and forever. Wa ka na usab, Ginoo. Ikaw ang Diyos ni Abraham, Isaac, ni Jacob. Ikaw ang nagbanahaw ni Lazaro, gikan sa patay. The same Jesus whom we serve today. And you can do miracle as long as we have faith. Thank you, Lord God. So, Lord God, I declare miracle, healing sa mga naibalatian, physically and emotionally, comfort. And Lord God, I declare, Lord God, financial breakthrough sa mga mga utang, makaimahimpas na Ginoo sa ngalan ni Jesus. Then make them wise, Lord God, nga di magpataka og utang, himuang matinud-ano nimo financially in Jesus name. And bisan pa man, Lord God, sa mga mga negosyo Ginoo, palambua Ginoo, og himuang matinud-ano nimo. Naitrabaho, I declare promotion and favor in Jesus name. And sa tanan nga mga nakinahanglan kabag-uhan, I declare tinud-anay kabag-uhan, genuine transformation in Jesus name. I speak deliverance in the mighty name of Jesus. Mga bugto, tanang gahom, tanang mga gapos ni Satanas sa pangalan ni Jesus. And Lord God, sa tanan nag-ampog kaluwasan sa ilang tibok pamilya, right now I declare complete salvation to their whole family in the mighty name of Jesus Christ. Lord, thank you. Tonight, Lord God, among dawato ng kadaugan ng milagro kay bulungang butang gikan kanimo. Dawato na muni uban sa dakong pagtuo. Himua lamang mi Ginong angayan, kasaligan, kapiyalan, Lord God. This is our prayer. Amo kining gisiliwan sa gahom sa balang Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. That's all for tonight. Lab. Kaon na no? So nagsige ka kuan pwede ra mga mulabanggon mukaon. Gutom na ako. So, lab, na, ininit na lab. Kay man na rin mga igsoon. So, usa niya ako, disciple mga igsoon. Tara. Praise the Lord. So, sa mga single na, okay, autikin na din. Praise the Lord. Okay, so, that's all for tonight. To God be all the glory. God bless ba, Pastor ni John Calo Daguplo. Okay? And to Brother Bitonio Galaneda, nasa, asa ka napita, Brad? Kalimot mangko. Basta somewhere in Europe. God bless. Okay? And again, I will give all the glory and honor and praises and thanksgiving and adoration back to the King of Kings. No? Si Lord Tanan Maymaya. And to those followers na to diri nga wala pa makasubscribe sa YouTube channel, please do subscribe. You can find the link in the caption of this live. I-click ra na. Free ra na. Nindot dito mga igsoon kay kuan man kanang atong mga live na dito, mga previous months na dito kay diri man gud mawala ra ni siya. Pero pwede pagyapon ni share ninyo nga live kay napamini in 30 days. And I just want to encourage everyone to share, to invite your friends to follow our page para ma-bless pod sila. Amen. Europe Croatia, okay. I declare i-promote ka sa Ginoo di Brad, ampingan ka, sapnayon ka diha sa Ginoo sa pangalan ni Jesus. Okay. And Sister Mary Joy watching this time from in the land of Israel. Usa sa akong desire sa akong family nga makaanha da itugod sa Ginoo. Kisa may one mga andoy daw Israel, di ba? Kita tanan. Okay? Praise the Lord. And then thank you mga subscribers, mga followers sa nga page. Salamat kayo. And I declare and I pray sa tanan mga tulog karong kagabion. Ubanan ta sa Ginoo, yang protection, ampingan ta, sapnayon ta. His presence will go with us, and then we will wake up tomorrow safe and sound because of God's presence. And I pray and I declare it's tanang mga naasa gawas karon, mga OFW nga dili pa ron tingkatulog ninyo. I declare that the Lord will bless all the works of your hands. I declare God's protection, good health, favor, and of course comfort kay dili ilalim ning nata sa abroad. Grabing sakripisyo, but God is with you in Jesus name. Amen. So that's all for tonight. See you again tomorrow. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. Good night, everyone.